kalibutan, mahanaw lamang ang tanan. Way kapuslanan ning kalibutan. Ikaw o ako, labay sa kalibutan. Andam kadunay igsoon sa Ginoo. Ayaw usiki ang mga katuigan. Ayaw usiki mga adlaw karon. Ayaw usiki ang pitik sa orasan. Kay basin ugma ang tanan magmahay ka. Sa kalibutan, lumalabay lang kita. Panghimuslan ang bugma sa Diyos. Sa kalibutan, lumalabay lang kita. Panghimuslan ang kamaayo sa Diyos. Ikaw o ako, lumalabay sa kalibutan. Atong tuloy anan mao ang langit. Ikaw o ako, lumalabay sa kalibutan. Ang atong tuloy anan mao ang langit. Ikaw o ako, lumalabay sa kalibutan. Ang atong tuloy anan mao ang langit. Tanang butang ning kalibutan, mahanaw lamang ang tanan. Way kapuslanan ning kalibutan. Ikaw o ako, labay sa kalibutan. Andam kanunay igsoon sa Ginoo. Ayaw usiki ang mga katuigan. Ayaw usiki mga adlaw karon. Ayaw usiki ang pitik sa orasan. Kay basin ugma ang tanan magmahay ka. Dinhi sa kalibutan, lumalabay lang kita. Panghimuslan ang bugma sa Diyos. Sa kalibutan, lumalabay lang kita. Panghimuslan ang kamaayo sa Diyos. Ikaw o ako, lumalabay sa kalibutan. Ang atong tuloy anan mao ang langit. Ikaw o ako, lumalabay sa kalibutan. Ang atong tuloy anan mao ang langit. Dinhi sa kalibutan, lumalabay lang kita. Panghimuslan ang bugma sa Diyos. Sa kalibutan, lumalabay lang kita. Panghimuslan ang kamaayo sa Diyos.
nga love, oh God. Hallelujah, Lord. Kanunay ka namo, O Dios, nga daigon sa among kinabuhi, O God. Yes. You deserve, Lord, all the glory and honor. Hallelujah. Kalipay namo, O Dios, nga daigon ka. Yes, Lord. Amen. Yes, Lord. Praise God. Igsuon bagigistoryaye atong buhay nga Dios. We give you praise. God is here. Praise God. Naa sa atong taliwala atong buhay nga Dios. All of faith. Salamat to Dios. Yes. Wala siya mibiya sa tuwa. Thank you, Lord. Lord, himo ang templo, O Dios. Praise God. Ang among kinabuhi, ang among kasing-kasing, O God. Amen. Maski gasa man gami mo adto. Himo ang templo, O God. Kanunay ka nagauban ka na mo. Yes, Lord. Ang imong kahayag, O Dios, mo'y makita sa among mga kinabuhi, O God. Kanunay kami nangandoy, O Dios, sa imong presensya. Praise God. Hallelujah. We praise your holy name, Lord. Amo kang daigon, O God, sa tibok namong kinabuhi. Yes, Jesus. Purify our hearts, Lord. Andama, O Dios, sa among mga kasing-kasing, Lord, nga mudawat sa imong pulong. Himo ang tapunok, O Dios, nga matamnan, Lord, sa imong balaang pulong, Lord. Hallelujah. We give you praise. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We praise your holy name, Lord. We exalt your name, O Jesus. Hallelujah. Dili kami maulaw, O Diyos, sa pagsinggit sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Yes, Lord. Hallelujah. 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 Dili kami mohunong sa pagsinggit, O Diyos, sa pagpahimuon sa imong buhing ngalan, O God. Hallelujah. Come on, church. Isinggit ang kamaayo sa atong buhing nga Diyos. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Dahil ka atong buhing nga Diyos, isuon. Hallelujah. Hallelujah. Come on, church. Ihatag ang dapat sa pagsinggit sa atong buhing nga Diyos. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Sa imong pagkuhan, sa imong pagpapil, Lord, sa imong presence, karong kapuntagon, O God. Hallelujah. Hallelujah. Atong tagaan og makusog nga pagpakpak ang atong buhing Dios. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Hello. Praise God. Okay, maga-duko kita sa itong mga ulo. Ginoo, lain na usab ang kahigayunan nga gihatag nimo kanamo nining adlaw. Mga dili kami muhunong sa pagpasalamat tungod sa mga kaayo nga imong gihimo sa among kinabuhi. Mga Ginoo, niining mga panahon karon, mas misamot ang among kasing-kasing sa kalipay tungod kay haduol na Ginoo ang mga adlaw diin imong pagatumanon ang imong mga saad nga ikaw magabalhin kanamo ngadto sa bag-ong bahin sa kalibutan. Mao nga dihugi ang pulong puno sa kinabuhi nga ang tanan magadawat niini og walay tinago nga magapabiling sikreto kanamo tungod kay ang balaang Espiritu Santo sa Dios mao may magatugkad ug mutudlo kanamo aron walay mga sinalipdang pulong. Apan alang sa mga taga-gawas, dili nila masabtan kining mga butanga tungod kay gikinahanglan man kini nga sabton sa espirituhanong pagsabot. Mga kami imong mga katawhan, walay mga pulong nga matago, kundili ang tanan mapadayag. Magapadayon kami sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Amen.
Maayong buntag. Atong pangumustahon ang atong mga kaigsuonan na tuwa karon sa gawas sa Canada. Okay, kamong mga naa sa Canada, kumusta kamo? Ilabi na si Bing sa Singapore o sa bisan diin dapit sa Japan. Okay, akong anak uban sa akong mga apo. Okay, kumusta kamo diha uban sa mga kaigsuonan sa asawa sa akong anak si Lenlen? Kumusta kamo? Maninguha og paningkamot kamo na makakuha og makadakop kamo sa kalayo tungod kay niining mga panahon karon mahinungdanon kaayo nga makasabot og masayod kita tungod kay dili madugay ang Ginoo magatuman sa iyang mga saad. Mubalik siya. Praise the Lord. Okay, sa ubang bahin, sa kalibutan nga nagasubaybay, kanato. Kumusta kamo? O alang kanamo ang Ginoo sa padayon nga makig-uban kaninyo. Karong buntaga, dadun ko kamo sa Ebanghelyo ni San Mateo. Kapitulo 17. Ang karakteristik niini walay lain kundili si Jesus. Ang tulo niya ka mga tinun-an nga mao'y partner kanunay. Si Peter, si James o si John. Sabi ni saya si Pedro, si Santiago o si Juan. Mao gyud ni pirmi na mauban kanunay ni Jesus. Okay. O gawas pa, nakita nila si Moses o si Prophet Elias. Matthew chapter 17. After 6 days, human sa usa ka semana, 6 days, Jesus talked with him, Peter, James, and John, the brother of James. Gidala ni Jesus ang tulo ka mga tinun-an na si Pedro, si Santiago, ug si Juan, nga igsuon niya si Santiago, and led him up a high mountain by themselves. Gidala sila didto sa bukid nga silara. Verse 2, there he was transfigured before them. Niadtong mga panahona, adunay nakita sila. Kanang giingon transfigured. Okay, before them, his face shone like the sun. Moto'y giingon na bukid sa pagkabalhin. Nakita nila ang dako nga kausaban sa dagway ni Jesus ug matud pa ang iyang dagway misidlak sama sa adlaw, and his clothes became as white as light. Sa pagsaka nila ibabaw sa bukid, nakita nila ang dakong kausaban. Ang dagway, ang biste, ang dagway ni Jesus misidlak sama sa adlaw ug ang iyahang biste sama sa kahayag. Just then there appeared before them Moses and Elijah. Didto sa migula si Moses o si Elias. O didto nagigsulti kang Jesus, talking with Jesus. O sa diha nga nakita ni Pedro sa verse 4, Peter said to Jesus, miingon si Pedro kang Jesus, Lord,
it is good for us to be here. Maayo nga ni apod may uban kanimo. Kung uyon ka, iyon siya, if you wish, I will put up 3 shelter. Magbuhat kami og 3 kapayag. 1 for you, 1 for Moses, and 1 for Elijah. While he was still speaking, a bright cloud sa kalit lang dito'y nagasiga, hayag, bright cloud, enveloped them, mitabon kanila. And a voice from the cloud said, dihay tingog, didto sa panganod og miingon, this is my son. Mao kini ang akong anak, whom I love, nga akong gihigugma. With him, kaniya, I am will please. Kaniya, may kalipay ako. Listen to him. Paminawa ninyo siya. Verse 6, when the disciples heard this, sa diha nga nadungog kini sa iyang mga tinunan, nang hapa sila ngadto sa yuta, uban sa ilang pagkahadlok. But Jesus came and touched them. Giduol silang tulo o gihikap o miingon ang Ginoo, bangon, get up. He said, don't be afraid. Ayaw kahadlok. When they look up, sa diha nga mitanaw sila, they saw no one except Jesus. Nawala si Elias, nawala si Moses, si Jesus na lang ang ilang nakita. As they were coming down the mountain, sa diha nga nang lakaw sila paubos, Jesus instructed them, gisultihan sila ni Jesus. Don't tell anyone what you have seen. Ayaw magsaba sa inyong nakita. Until the Son of Man has been raised from the dead, hangtod na ang anak sa tao mabanhaw gikan sa mga patay. Verse 10, the disciples asked him, nangutana ang iyang mga tinunan, why then the teachers of the law say that Elijah must come first? Verse 11, mitubag si Jesus sa pangutana nila, ngano nga ang mga magtutudlo sa balaod nagaingon man lagi na si Elias kuno ang mahiuna. Mitubag si Jesus, tinuod ka na. Elijah comes, niabot na siya, and will restore all things. Napahiuli na niya ang tanan. Verse 12, but I tell you, sultihan ko kamo, Elijah has already come and they did not recognize him. Niabot na si Elias, apan wa yun nila panumbalinga kini. But have done to him everything they wish. Ang ila Hinoong gihimo, sumala sa ilang gusto, gibuhat nila kini. In the same way, the Son of Man is going to suffer at their hand. Mausab sa maong paagi, nga ang anak sa tao, muantos, sama sa gihimo nila, ni Elias. Og tungod niini, verse 13, then the disciples understood that he was talking to them about John the Baptist.
nasabtan ragyod sa tulo nga ang gihisgutan ni Jesus nga giingon niabot na si Elias. Nasabtan nila na kadto si Elias mao na di ay kadto si Juan Bautista. Sa pag-ingon ni Jesus sa ilang mga kamot, ang anak sa tao ila usab nga pagabuhatan sa ingon. So dinhi nasabtan nila na kadto si Elias nga giingon mo'y unang moabot kaysa Mesiyas, mao di ay si Juan Bautista. Okay. Hisgutan nato kining himaya. The King and His glory, ang hari ug ang iyang himaya. Sa akong pagsusi, sa dinhi si Jesus, ingon nga nagpuyo siya sa tao, flesh, ang himaya sa Dios. Iyang gi-laid aside. Wala niya ipakita. Sa dihang dinhi siya sa kalibutan. Ngano? Tungod kay duna pay buluhaton nga iyang pagabuhaton hangtod mahuman kanang buhata og humanon niya ngadto sa kamatayon. Manya na mahibalik ang himaya sa dihang namatay siya, nabanhaw siya. Okay. Dinhi niini nga libro nga akong gibasa, dunay gisgutan dinhi na pagkabalhin. Okay. Kanang giingon dinhi, verse 2, there, he was transfigured before them. Sa pagsaka nila ni Jesus sa bukid, nasaksihan nila, nausab ang dagway sa Ginoo. Doon na gitawag transfigured before them. Unya ang iyang naong his face shone like the sun. Tanawa ragod ng adlaw kung walay dagom. Matutukan ba nimo? Dili. Ingon ni ana ang ilang nasaksihan. Nigilak. Nisanag ang iyang naong sama kahayag sa adlaw. Unya ang iyang bisti became as white as the light. Praise the Lord. Kung makakita kag suga sa gabi, mauna ang kahayag sa iyang bisti. Ang iyang naong siga sama sa kahayag sa adlaw. Akong gipamalandungan kining mga butanga o gitun-an ako kini. Kining mga butanga adunay upat ka mga aspito nga makita nato sa himaya ni Kristo Jesus. Ingon nga hari. Himaya sa iyang pagkasiya. Maulamang kini ang panahon diin gipadayag kini niya dinhi sa iyang libro ni Mateo chapter 17. Iyang gipadayag ang iyang himaya sa ingon niining paagiha samtang ni Asya sa kalibutan. Okay. Kining pulong transfigured. Mao kini ang giingon, the word transfigured give us our English word metamorphosis. Okay. Kining metamorphosis is a change on the outside that comes from the inside. Mao nang metamorphosis.
Naaman tayo mga magtutudlo dere. Okay. Example. Mao ni ang kasagaran sa mga example. Ood or olod. Kaila naman mo ni ana. Sa dili pa siya mahimo na alibangbang or butterfly, kining caterpillar, magahimo na siya nest or kukon. Maghimo na siya balay. Okay. Build a kukon and later, human na sa paghimo niya og balay, musulod siya dito. Og human niya dito, mugawas siya. Sa dihang mugawas siya, mahimo na siyang butterfly. Okay. With a caterpillar, build a cocoon and later emerge. Mugawas as a butterfly. It is due to the process of metamorphosis. Mao na siya ang proseso sa giingon metamorphosis. Gikan sayang pagkalarva, ulod. Mag-build na siya, maghimo na siya nest, gitawag kukon. Unya musulod siya dito, sa diha nga ma-process siya, pag mugawas na siya, mulupad na siya. Okay. So ingon ni ana mga igsuon, ang atong Ginoo, our Lord's glory, kadtong pagsidlak sa iyang naong, glory was not reflected. Kanang reflect bitaw, kanang mo banda ang kahayag kay naay source na bandahan siya. Wala siya mabandahi og naay laing kahayag mutong ni hayag iyang naong. Wala. Okay. Wala mabandahi kundili unsa man. Kanang gitawag sa English, radiated, ming sanag, ming danag, gikan sa iyang sulod. Atong palakpakan ng Ginoo, mauna ang iyang himaya. Midanag, wala siya maigo sa silaw, nga naay source, nga nihayag ang naong pagtanaw nila ni Pedro, ni Santiago, pagtanaw nila ni Juan, uy, nisiga man ang naong sa Ginoo, sama kahayag sa adlaw. Tanaw siguro sa palibot, wala may source nga nag-igo sa iyang naong, wala nag-reflect. Mauto ang himaya, gikan sa sulod. Mauto nagikuha ang ehemplo sa usa ka uod, larva, nga nagahimo sa iyang salag kukon. Unya sa dihang ni gawas siya, lupad na siya. Mao nang proseso. Mausab ang atong Ginoo. Okay. Dili naga-reflect ang kahayag, kundili ming silaw, ming sanag, nagasukad, gikan sa iyang kinasuluran. Hallelujah. Amen. Unya, nigawas og nakita nila si kinsa? Moses. Kinsa pa? Si Elias. Nakita gyud nila. Okay, hallelujah. Dili ba nagwali na ko ninyo na ang mga tao sa Old Testament gawas ning Enoch o ning Elias. Girapture man to sila, di ba? Gawas na itong duha. Walay na luwas. Pagsulod sa New Testament, sa dihang namatay si Jesus, namatay sa lawas. Ang Diyos dili mamatay. Kay nagkatawan tao siya. Ingon ang Biblia, miadto siya ilalom sa mga patay ug didto mingwali siya. Og human sa tulo ka adlaw mingkayab siya dala. Atong palakpakan ng pulong sa Ginoo. Nagdala
ang mga tao sa unang panahon. Okay. O tungod sa kadaghan, ang Hebrews chapter 12, it is surrounded, ginalibutan, sama daw sa usaka kung panganod. Dili gyud ni siya literal na panganod. Ang giingon din unsa man ni siya? Okay. Mao ni siya ang mga tao sa Old Testament. Praise the Lord. Chapter 12 verse 1. Therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses. Mao tong pagkayab. Sa wala pa mamatay si Jesus, sa wala pagipatay siya, wala pa niya maadtong ilawom sa Old Testament. Pero, matingala kang nigawas man si Elias ug si Moses dito sa bukid ug pagtan-aw ni Peter, ni James ug ni John. Moto nakaingon si Pedro, Ginoo, maayo gyud nga niami dinhi. Mas labing maayo kung magbuhat mig pasilunganan alang kanimo, alang kang Moses ug alang kang Elias. Okay, mao ni ang nahitabo. Wala muanha si Moses ug si Elias kang Jesus aron dunay tuyo silang duha. Okay. Kundili gidala ni Jesus ang iyang mga tinun-an tulo aron mahimong witness kung kinsa siya. Walay imposible sa pagabuhaton sa Ginoo. Si Moses dili Ginoo. Si Elias dili Ginoo. Gidala niya ang tulo, si John, si Peter ug si James, aron mahimong witness didto ibabaw sa bukid. Ug sa dihang gidala niya sila, gipakita ni Jesus ang duha. Si Moses ug si Elias. Si Jesus ang nagpakita sa duha. Dili si Moses ug si Elias miadto kang Hesus kay naituyo, wala, dili. Si Jesus maoy naghimo niadto. Iyang gipakita si Moses, iyang gipakita si Elias kay ngano. Dunay significant ni ining duha. Unsa may mga significant, unsa may mga mahinungdanon nga masayod ta. Si Moses namatay o gilubong. Si Elias girapture. Amen? Mautoy gipakita ni Jesus na ang mahitabo last days. Ingon ni ini. Hallelujah. Ang tanang nangamatay na Kristohanon mabanhaw. O ang tanang buhi, ang tanang mga buhi, mingon, amen, marapture. Palakpakan ng Ginoo. Praise God. So, mauni, Moses represented the law, while Elijah nagrepresent siya prophets. All of the law and prophets pointed to Christ and are fulfilled. Palakpakan. Ang tanang balaod sa Old Testament ug ang tanang mga propeta kanunay nagahisgot mahitungod sa Mesiyas.
Praise God. Mao na mga igsuon karong panahon na walay luya-luya. Gikan sa Old Testament ngadto sa mga propeta nagapunting kanunay sa umaabot kining adlaw mo'y ilang gipunting. Kita nga wala magunahon na kita'y nakaabot. Sila nga nagpunting na nga wala sila. Kita nga wala magunahon na kita'y nakaabot. Busa, dili kita angay mabalaka, dili kita angay mahadlok, kay ngano ang himaya sa Dios. Wala ta niya tawga aron moapil sa kasakitan. Kung dili gitawag ta aron magpuyo nga malipayon og safety, palakpakan ang pulong. Sa atong panahon karon mga igsuon, hallelujah. Ang kinabuhi, everlasting life. Nakakunik ni ang faith og ang everlasting uban gid ni sila. Dili pwede everlasting ra. Unya wala kay faith. Unsa kuno to? Ang pagtuo nga walay buhat patay. John chapter 5. Praise God. Salamat sa Ginoo. Nakakunik. To God be the glory. Uy, nagisi man. Brother Noy, Nonoy bantayan, nagisi ang ako ang John B. Ipaliw ko sa ka-Bible diha, mo na nga nagdaladala ko og dakong malita kay buhat na akong libro diha, Biblia. Okay, kanang puti diha nga Bible, kana be. Okay, salamat. Okay, mga dagko ning akong mga libro. Okay, niya dire. Nagisi ako ang John dinhi. John chapter 5. Verse 24. Nakakunik ang kinabuhi og ang pagtuo. Busa ayaw magpakawala sa pagtuo. Amen. Dili ta mo tuo nga mahiapil kita sa kalisod. Ayaw. Kay kining martyr nga mabasa nato sa Book of Revelation, kining mga makuyaw nga panahon, makuyaw, martyr. Praise the Lord. Sa ako nang giingon, i-deceive ni Antichrist ang Israel sulod sa 7 ka tuig. Okay. Unya mag-sign of contract sila. Unya moingon si Antichrist, di man siya magpailang nga Antikristo siya. Moingon siya protector. Walay makahilabot ninyo. Ako'y mulaban sa inyo. Lipayin taon ng Israel. Okay, mag-sign ta. Walay manghilabot. 3.5 years. Paglabay sa 3 ug tunga ka tuig. I-break ni Antichrist ang iyahang gipirmahan. Mugawas dayon ang iyang kinaiya. Praise the Lord. Hallelujah. Diha na. Alsa na. Pero kitang mga katawhan sa Dios, praise the Lord, wala kita gitagana sa iyang kapungot. 1 Thessalonians chapter 5 verse 9. Unya naa pagyoy giingon diha,
O nabasa na ba to katong John chapter 5 verses 24? John 5 verse 24. John 5. I tell you the truth, whoever hears my words and believes him who sent me has eternal life. Amen? Asa man diha ang faith, balik ko nako. I tell you the truth, whoever hears my word and believe, kanang word believe, that is faith. Hallelujah. Amen. I tell you the truth, whoever hears my word and believes him who sent me has eternal life. So ang faith o ang eternal life nagakonek. Dili lang basta-basta na moingon ta Kristiyanos ko. Unya, dili makita ang atong kinabuhi. Bantayanan ang atong panahon karon. Usbon ko ang Matthew chapter 13, ang yawa nagauban sa buluhaton sa Christianity. Ang binhi gipugas sa upat kabahin sa yuta, dalan, kabatuan, sampinit, mayong yuta. Ang iya sayawa tulo, dalan, kabatuan, o sampinit. Ang sa Ginoo sa nagpasabot, daog siya. Dito na po sa nga gidaro, nalimpyo na ang yuta, gitudlingan, gipugsan og maayong binhi, trigo. Ni uban gihapon ang yawa. Pagpamahulay, ni anha dayon ang yawa, nagpugas na po siyang sagbot. Nitubo ang trigo ang sagbot. Niingon ang tag-iya sa yuta, buhat kini. Niingon ang mga anghel, Ginoo, dili ba mayo mang binhi ngang atong gipugas? Naun sa ba nga pirti mang sagbot? Mga igsoon, kitang mga Kristiyanos, magbantay kita. Amen ba? Nga niining panahon na dili unta kita mga anod. Hallelujah! Asa gani ang buluhaton sa Ginoo, tua ang yawa, nag-apil. Unsay giingon sa mga anghel, amo ba ning pangibton, mga sagbot? Ingon ang tag-iya, ayaw, kay maapil ang atong pinili. Dili gyud gusto ang Ginoo maapil tas kalisod. Palakpakan, hulata, ingon siya, hulata, hangtod sa pag-abot sa katapusang panahon, kay harbison ang tanan, ibandol ang mga sagbot ngadto sa kalayo, o ibandol ang mga trigo sa mga maayong butanganan. Palakpakan ang pulong sa Ginoo. Dito na sad sa Minasa. Minasa. Hari na nga Minasa. Oy, sa Old Testament, kung mag-celebrate sila sa ilang kapistahan sa Feast of Passover, ang order sa Ginoo, maghimo silang tinapay nga walay yeast. O nang giingon, unleavened bread. Walay iapil na igpapatubo. Walay yeast. Lutuon nila na nga tinapay. Sa sambingay ni Jesus, ang Minasa,
na ay nisagol na igpapatubo. Ang igpapatubo nagrepresent sala. Bisan gamay nga sala, iapil sa minasa, matakdan ang tibuok minasa sa gamayng sala. Ingon ang Ginoo, kung ang inyong mata nakasala, lugita ka na. Tama ba? Kay mas maayo kanimo ang pagsulod sa gingharian sa Dios nga walay mata, kaysa ang tibuok nimong lawas matambog sa kalayo. Kung kanang imong kamot mo'y hinungdan sa pagpakasala, mas maayo putlon ka na kaysa ang tibuok lawas nimo sa ato pa gamayng sala mutakod. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Mao mga young people, kinahanglan magmatino na tayo ngayon. Amen ba? Amping, bantay, kay ang flesh, ang atong lawas. Praise the Lord. Moto na ingon si Jesus, si Paul, ingon siya, magpapuno kamo sa Espiritu. Be filled with the Holy Spirit. Nga naman, kay kung puno ka sa Holy Spirit, dili si flesh maoy magbuot. Kay kung dili ka puno sa flesh, dili ka puno sa Holy Spirit, ang imong flesh maoy magbuot. Praise the Lord. Unsay gusto sa flesh, tumanon yun na ni flesh. Pero kung puno ka sa Holy Spirit, dili makabuot ang imong unod sa gustong buhaton. Nga naman, ang Spirit maumay magbuot sa kinabuhi. How much more nga kung ang tao walay Kristo? Grabe. Salamat nga na Kristohanon ta. Amen? Salamat gani. Bisag makristohanon, ang metamorphoses, dili pagyud madali-dali na. Giprocess. Ang mga Kristohanon sa dihang na Kristohanon ta, dili diha dayon mabag-o. Process, hinay-hinay, hangtod nga nahimo na siyang alibangbang. Praise God. Maayo bang pulong sa Diyos? Maayo kaayo ang pulong sa Diyos. Salamat sa Ginoo. Mao to, naniingon si Jesus sa Matthew chapter 17. Ingon siya, hallelujah. Okay. Matthew chapter 17, 1 to naiiyang giingon dinhi na samtang nagkanaog sila. Okay. Bidaw ablihan daw nako ang Mark chapter 9, kadali lang ha. Mark chapter 9. Mao gihapon ni siya nga istorya. Marcos 9. Okay, verse 9. As they were coming down the mountain, human nilag saksi sa ilang mga nakita, nanaog na sila. Jesus gave them orders not to tell anyone
what they had seen. Ingon ang Ginoo, ayaw usa mog sulti, ayaw sa mog saba, magpabilin kining sikreto. Unsay inyong nakita didto sa bukid. Ingon siya, ayaw usa mog saba. Hangtod nga ang anak sa tao, mabanhaw gikan sa mga patay. Pabiling sikreto. Niingon si Jesus, pabilin usa kining sikreto hangtod sa adlaw sa pagkabanhaw. Sa diha nga moabot ng adlaw sa pagkabanhaw nan isulti na ninyo kini. So mao na ni. Unsa to'y nakita nila si Moses, si Elias. Kahayag sa iyang naong o kahayag sa iyang bisti. Ang himaya nagasukad sa kinasulurang bahin. Mausab kita mga igsuon, praise the Lord. Ang pagkausab sa kinabuhi, nagasukad sa iyang pulong, ug say nahinay, maningkamot yun ta nga mausab ang kinabuhi. Amen? Aron, makabot nato ang dakong kausaban nga mao ang giingon, glory of God. Atong palakpakan ang pulong, glory of God. Gisit aside man niya ang glory of God, pero dito sa kasal sa Kana, sa Galilea, tungod sa himaya sa Ginoo, naghimo siyag milagro dito. So kung naadi ay ang himaya sa Dios, mahitabo ang milagro. Ang anak ni Jairo namatay, nabanhaw. Si Lazarus namatay, nabanhaw. Kung naa ang himaya sa Dios, naadiha ang kahibulangang buhat sa Dios. Si Kristo mao ang himaya sa Dios. Og ang himaya na anako naausab kanimo. Palakpakan ang pulong sa Ginoo. Og niingon siya, walay masayod sa inyong nakita. Hangtod moabot ang adlaw ng anak sa tao mabanhaw gikan sa mga patay. Wow! Mao diay ni good news. Ang tanang nangamatay nga naay Kristo, mabanhaw. Og ang tanang mga buhi, diha kang Kristo, rapture. Si Moses og si Elias, maoy gihisgutan sa Old Testament nga nagapoint ngadto sa tanang panghitabo nga mahitabo ni ining atong panahon karon. Wala ka na magpasabot nga si Moses o si Elias, nakikita kang Hesus. Wala. Si Jesus lang ang naghimo niya to. Gipakita niya si Moses, gipakita niya si Elias sa iyang mga tinunan aron ang tulo maoy living witness. Hallelujah. Amen. Busa sa atong panahon karon, mag-amping kita. Salamat sa atong mga bisita, nga tungod ni ini, atong pangayoon nga ang Dios mulamdag usab sa ilang mga kasing-kasing. Kay wala kini magpasabot tungod kay ulahi sila. Dugay ang proseso sa ilang pagkabago, wala. Madugay o sa madili, madugay. Dugay ka nang nakristohanon o bag-o kang nagadawat sa Ginoo, maurang luwasa. Amen? Niingon si Jesus, karun-karun dayon. Kinsa to? Iuban ko ikaw sa akong paraiso. Kinsa to siya? Dimas. Karun-karun dayon. Maupahakad to palang gikon. Wala na magkinahanglan og dugay pa.
Okay, karon dayon, iuban ko ikaw sa akong paraiso. Grabe. Ngano? Dili basta-basta ang dakong gugma sa Ginoo kanako, kaninyo, kanatong tanan. Kining kalibutana, igo ratang gipasuroy dinhi. Manang ingon siya, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan. Kay ang tanang nahigugma sa kalibutan, wala na'y plano nga muuban. Okay. Ang gugma sa amahan, wala na diha kaniya. Ang tanang mga butang ng kalibutan na yun siya lumalabay. Apan ang akong pulong ingon siya, mahanaw pa ang langit, ug ang yuta, apan ang akong pulong, dili gayod mahanaw. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Nakuha ninyo ang mensahe? Diha sa minasa, gusto siya sa masa nga walay igpapatubo. Apan subo palandungon, kay bisan sa minasa, moapil gihapon ang yawa. Aron iyang patubuan ang maong minasa. Mananga kanunay nag-aware, ingon na Ginoo, pagbantay kamo. Luke chapter 12 verse 1, pagbantay kamo sa igpapatubo sa mga parisyo. Okay, Luke chapter 12. Praise God. Ang igpapatubo diha mao ang sala. O diara. Lucas 12, versikulo 1. Meanwhile, when a crowd of many thousands had gathered, daghan gyud ay, so that they were trampling on one another, nagtinumbanay na sila. Si Jesus misugod sa pagsulti una ngadto sa mga tinun-an ug miingon, pagbantay kamo, be on your guard against the jest of the Pharisees, which is hypocrisy. Ang sala nila kining pretender, tigpakaaron ingnon. Hallelujah. Hypocrisy. Pagbantay kamo. So kining igpapatubo means sin. Okay. Diha sa minasa, muapil gihapon ang yawa. Human sa minasa, mustard seed. Nakuha na ninyo, amen. Gitanaw na ko sa internet ang mustasa, gamay, morag pitsay. Pero sa sambingay ni Jesus, ning kahoy, ning taas ug maayo. Ang kahoy ang kahoy na nga. Natural, maayo man og mustard. Ang iyang sanga, kahoy na gud ang punuan, natural ang sanga, kahoy sab. Ning kahoy, unya natural, ingon ang iyang pulong na matog ang mga langgam. So kanang langgam diha, kay wa naman niya gi-explain, balik ta sa iyang sambingay, ang langgam nga mituka dito sa dalan, mao ang yawa. So kadtong namatog sa sanga. Praise God. Amen ba? Ang namatog sa sanga, niining panahon na, mga lagad ta, nga insakto gyud ang atong kasing-kasing. Dili ta magunahon nagkwarta, kay sa panahon karon, ang namatog sa sanga, nasabtan ako nga kining mga tawhana, dili mao ang motibo. Lahi ang ilang motibo. Wala magkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Lahi ang motibo. O kining kahoy nga ming tubo paingon sa langit, nahimo kining gamhanan,
nabantog sa tibok kalibutan. Pero unsay giingon sa Ginoo, pagbantay kamo. Be careful din how you live. Pagbantay kamo. Gusto sa Ginoo, dili man na sala ka ng quantity. Dili man na sala quantity. Kay mo manay giingon niya, quantity kamo sa tibuok kalibutan. Dili ba quantity na? Panglakaw, dili ba na quantity? Quantity kamo. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Tanang nasod ba, quantity na siya. Pero ang quality, teach them to obey. Kanang pag-ingon, teach them to obey, apil na ng trust in the Lord. Trust in the Lord. Dili gyud na malikayan. Naagi mo sulod na mo ara kag makuyawan, pero walay lain nimong kalasag. Kanang word kalasag, kanabang panagang nimo o kung naay pininsing bitaw, magpininsingay, naakay taming, mo ba na? Shield, kalasag diri di ay kalasag. Shield di ito, katong lingin shield. Ang kalasag diri. Ang kalasag, bisan mapusil, bisan mapana, dili gyud na modulot. Okay. Kanang trust diha, praise the Lord. Nag-ingon siya, teach them to obey. So mauna ang quality. Kay kun ang Kristohanon, gawas nga nagtubo nga quantity, kinahanglan balance yun siya, quantity plus quality. Pero sa panahon na to karon, kasagaran sa mga simbahan, quantity. Dili gyud balanse. Mao nang kahoy. Mao nang ingon siya na dili ang tanan mag-ingon kanako, Lord, Lord, will enter into His kingdom. But only to those who do kadtulang quantity. Amen? Quantity. Quality. Sorry. Quality. Ingon siya, dili tanan nagaingon kanako, Ginoo, Ginoo. Makasulod sa gingharian, kundili kadtong quality. Only to those who do the will. Hallelujah. Maayo bang pulong sa Dios? Palakpakan nato ang pulong sa Ginoo. So mauni mga igsuon. Ang Luke chapter 24, balikon nako. Usa ko mutapos ni ani. Chapter 24, verses 27. Ang Luke chapter 24, 27, mauni si Moses ug ang mga propeta. Si Moses ug si Elias. Si Moses namatay gilubong. Si Elias wala mamatay, girapture. Unsa to gisakyan ni Elias? Karwahe. Gikuha siya sa karwahe nga kalayo. Rapture. Unya kining duha kang Moses, ang law ug ang prophets nagapoint ngadto kang Jesus. O ang Luke chapter 24, verses 27, katumanan kini ang iyang giingon. Okay. Dinhi sa 24, 27. Okay, 26. And beginning with Moses and all the prophets, he explained to them what was said in all the scriptures concerning Jesus Himself. Unsa kuno to? Sa sinugdanan diha kang Moses ug ang tanang mga propeta, iya kining gipasabot kanila. Sumala sa giingon sa kasulatan, mahitungod kang Kristo.
Aha. Amen. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Maayo ba ang pulong sa Dios? So dili tangay mabalaka sa panahon importante, ang pingi nga walay igpapatubo. Amen? Kay kung naay igpapatubo sa sulod sa imong kinabuhi, matakdan ang minasa. Diha saging harian sa Dios. Hallelujah. Walay makasasala. Ang larva, naghimo siyag kukon. Ang ulod, mo man ang larva, di ba? Ang ulod, nga green, dagko nga ulod, green. Naghimo siyag salag, kukon. Sa pagsulod niya, process. Human sa proseso, paggawas niya, praise the Lord, wala gyoy ulod nga makita sa iyang kinabuhi. Alibangbang siya. Maupod sa Ginoo. Ang himaya, walay naga-reflect kundili naa sa sulod sa kinabuhi. Mausab kita mga igsoon. Mintras nagapaabot kita sa gitawag the blessed hope, wala tay labot sa makuyaw nga moabot ni ining panahon karon. Maulang, be careful. Wala tay labot. Kaysa 1 Thessalonians chapter 5:9, wala tagitagana kundili sa blessed hope. Pak, kining panahon karon, praise the Lord, worldwide, ang ngayan nagyod nga magmata kita. Dili na ta maguna-huna pa nga sama sa unang panahon na maguna-huna ta na. Gusto ko nga mahimong kwartahan, gusto ko na mahimong sikat, gusto ko nga dili magkalisod-lisod, maningkamot ug maayo, kay ngano man, mao man ay giapas sa tao aron maka iskapo sa kalisod ni ining kalibutan na. Maka-iskapo or maka-escape. Kay dili sayon, magunitan ka sa pobrehon, dili sayon. Pero salamat nga ang tanang anak sa Dios nga nagatuman sa pulong sa Ginoo, naka-iskapo sa kalisod. Palakpakan ang pulong. Naka-iskapo! Wala tatawga sa Ginoo aron maglisod. Gitawag ta sa Ginoo aron mahisama ta sa kahimtang sa Ginoo. Dili na ikahibulong na matingala ang uban. Ngano? Ang Ginoo nagauban kanato. Magapadayon tamang kapanindog kitang tanan. Praise God, Ginoo, salamat. Taas sa mga kamot, Ginoo. Panalangini ang imo magatawhan. Doon na pa'y uban nga mga pulong ug butang, Ginoo, nga imong ipadayag kanamo tungod kay buot nimo nga walay usa kanamo nga mga wala. Mao lamang, Lord, nagaampo kami sa among makaigsunan nga tuwa sa nagkalain-laing nasod na mapahigawas usab sila. Salamat, Ginoo. Nga daghan man ang nagatutok kanamo. Mao nga i-appeal sila, Ginoo, sa imo mga saad. Buligi ang ilang mga paningkamot, ayaw sila itugyan sa mga kadaot, ayaw sila itugyan sa mga panghitabo nga maunay nagsugod nga nagalihok ni ining kinabuhias kalibutan karon, kundili mapahigawas ang tanan. Matag nasod adunay mga katawhan sa Dios. Ginoo, nagaampo kami. Ipahigawas ang imong katawhan sa nagkalaing-laing kanasuran. Nagaampo kami na imo usab nga dadon kami sa kahupnganan. Di nang imong pagdasig kanamo, mo kini mahimong kalayo nga magapabilin kami diha kanimo. Silang mibayaw sa ilang makamot, di hugi usab ang ilang kinabuhi.
uban ang panimalay, pamilya, bana, asawa. Ug salamat nga bisan ang among mga bisita. Wala sila muanhi dinhi aron mausab ang ilahang pagtuo o relihiyon apan mianhi sila aron muambit sa kinabuhi nga walay katapusan. Buligi ang imong katawhan. Ginoo ang kalibutan naglisod apan imong katawhan nagkalipay. Ang kalibutan giuhaw o gigutom apan ang imong katawhan Ginoo mga busog. Salamat Ginoo sa imong mga kaayo. Maula mga dili kami mo bulag sa imong pulong. Sa ngalan ni Kristo nga among Dios, ang tanan magaingon. Amen.